Hello guys. Yung dapit sa kadaghion. Puno di ay. Ito, magluluto ako ng giniritong isda. So, tag-isda guys. So, medyo na yung sudan. Sige lang tag-isdaan eh. Agoy! Agoy! Agoy nih. Lutuin mo yan ha. Tura guys, akong amo guys. Dako kayo tiyan. Yung sa nagtito. Sige lang panugo. Panawara doon. Maayos. Na akong amo. Sige lang panugo. Suko pa ubi tumanon. Sila isa ang usa guys ilang guys. Na mo ang laki-laki. Na guys, mo na akong gwapa nga adopted guys princess. Ako nang gi-adapt kay luoy man kayo ni naglingkod sa dalan, naghilak. Ako na lang gi dala diri sa balay. Ay tabon-tabon diha be, tanaw naong be. Ang guys isugog pa prito. Tanaw naong sa guwapa. Tanaw naong sa guwapa. Daw siya ligo. Adopted na ko. Paghan kayo kung adopted na. Guwapa ko si princess. Tubak lang. May isa, yay kayo. Ay, trabaho, eskwela, ML, mapuha. Custom na guys. Nangulingot pa. Uy, ayo. Dakmat na mo, bagong panganak na. Kasi guys, isugog pa prito guys. Wala yung giniwas. Ni among produkto dito sa bukid nga inyong ginatan-aw ug naapoy nagtanaw ba mo wala di ba? Iba talaga yung may sariling tanim. Ang lalaki ng talong. Saka ani. Namo ani. Unsam ni? Kadako ba ni di man masulod cellphone sa kapulgada. Dako pa sa kuan. Kang wanong. Taas lagi. Hala, oy, kataas. Kataas, oy. Tupong na ko sa sapdangs. Laas in, kataas. Ni akong amo. Buntis ni akong amo. But nga sa apaka ni mga anak. Wala? Luto na. Luto na amoy. Ow! Ano ba? Mauni siya akong paborito. Ano siya? Kana mo na akong paborito. Muna akong rito. May paborito. Ito minuon ko. Ay kabalaka, mangaon lagi taron. Hapit na dyan na luto. Mangaon lagi taron. Bumong lo. Ipot ka lang dyan. Malapit na maluto. Sos, bagong panganak ni. Sige, wait. Bye-bye na ha. Kay magprito pagtiwas. Bye-bye na. Okay. Bye-bye.